Tungod gihapon sa low pressure area sa Mindanao, gibaha ang pipila ka lugar sa Sarangani Province kung asa posibleng ideklara ang state of calamity sa lungsod sa Maitum. Kini ugban pang epekto sa pagdaot sa panahon, pinaagi ining report. Pipila ka motorista ang natanggong sa dalan nga daw sapa na dinhi sa Barangay Ladol sa Alabel, Sarangani Province dihang mibunok ang ulan Martes sa hapon. Matod sa MDRRMO, gikan sa bukid ang tubig nga mipadulong sa ubos nga bahin hinungdan nga nag-overflow ang sapa. Busa daling evacuate ang mga nagpuyo daplin sa sapa. Samtang sa Maitum, miabot sa 19 ka barangay ang apektado sa pagbaha resulta sa way puas nga pag-ulan. Lakip niini ang barangay New La Union kung asa nabanla sa baha ang mga resort nga anaa sa Pangi River. Kining mga magtutudlo sa Sitio Nara Elementary School, milabang na sa tubig baha sa dalan sa barangay Tuanadato kay dili na kaagi ang mga sakyanan. Anaa karon sa municipal gym ang mga apektadong residente nga miabot sa kapin 700. 5 katulay sabang naguba sa baha. Posibleng ideklara ang state of calamity sa lungsod. Sa Matalam, Cotabato, gibaha ang pipila ka barangay sa lungsod human milapaw ang sapa sa barangay Tamped, Minamaing, Latagan ug New Abra tungod sa kusog nga ulan. Nalapawan sab ang overflow bridge busa naglisod sa pagtabok ang mga motorista. Midahili sa bagyuta nga mitabon sa kalsada sa lungsod. Hinuon na agian na kini karon. Sa Iligan City, the waterfalls ang highway sa barangay Maria Cristina atol sa pagbaha Lunes sa gabi. Pasubida ang highway ug misugat sa mga motorista ang kusog nga bulog sa tubig. Usa ka lalaki ang na-outbalance ug napasok ilalom sa multicab. Hinuon, dali ra sab kini nga na-rescue. Gibaha sab ang sentrong bahin sa Iligan City. Misulod sab ang tubig baha sa Kabalayan sa Purok 13A Santo Niño, Barangay Palao. Sukad Lunes, miabot sa kapin 6,000 ka individual ang nahiklin ngadto sa 26 ka mga evacuation centers sa syudad. Sumala sa pag-asa nga dili gihapon mahimong bagyo ang low pressure area nga anaa sa Mindanao apan makapaulan kini sa dakong bahin sa isla. Tibok dapit sa Mindanao, adunay mga pagdagom, inubanan nga aduna sa pagkatakatang nga ulan, pagpanungdog, pagpangilat. Din awang areas ni ini labi na sa Basilan, Sulo, Tawi-Tawi, adunay mga heavy rainfall warning. Ug usab apil dito sa Dinagat Islands. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.